Mayong hapon mga kaigsuunan, welcome sa atong panimbahon diri sa Salitran Covenant Bible Church. Ug dako kayo ang atong kalipay diha sa atong Ginoo tungod kay nagpabilin siya nga matinud-anon, nagahatag kanato og kusog sa matag adlaw, nagahatag kanato og kadasig ilabi na gayod sa pagpangalagad kaniya. Aduna kitay mga announcement ning takna sa kahaponon. Amo kamong padayon nga gi-invite sa among mga podcasts. Last week, ang title sa atong podcast ni atong miaging Biyernes, Are There Still Apostles Today? So please check that podcast on the Christian Worldview Project. I-type ninyo sa YouTube ug mugawas ang video. Duna pa ba'y mga apostoles sa atong kapanahunan karon? And of course, ang tubag, wala na. Kung gusto mong masayod sa pagpasabot, i-watch ninyo kana nga podcast. Nahitabo kadto nga podcast gumikan kay ang atong topic on sola fide ay providentially hindered, napugnan tungod sa internet connection ni Pastor Rene Maramara. Mao nga gitugot sa Ginoo nga ang podcast on Are There Still Apostles Today ang nahitabo ni atong Friday. Karong sunod Huwebes, aduna nausab kitay laing podcast about Soli Deo Gloria, usa sa mga gisinggit sa Reformation niadtong kapanahunan ni Martin Luther. Ang magdala niini nga podcast si Pastor Exley Miguel, and of course si Brother Jordan ang atong host. And then dako kayo ang atong kalipay ug pagdayeg sa Ginoo tungod kay nagpadayon sa ikaduhang Domingo na karon ang atong mission outreach sa Bella Vista, Barangay Santiago, dakbayan sa General Trias diri sa Cavite. Nanganak na ang atong iglesia diri sa Salitran Covenant Bible Church. Ilhanan nga gipatubo na gayod kini sa atong buhi nga Ginoo. Midawat gihapon kita sa mga donasyon alang sa mga biktima ni adtong tulo ka mga sunod-sunod nga bagyo. So sa mga gustong muhatag sa ilang donation, adunay number nga i-flash sa screen ning takna sa kahaponon. Ug ang atong church website atong gina-workout karon alang sa mga kahigalaan nato ug mga interesadong partido nga gustong masayod kung unsa gayod ang Salitran Covenant Bible Church. Ato kining iampo nga magmalampuson kining website nga atong gi-disenyo karon. Mao lang kato ang atong mga announcement ug isip pag-abli sa atong panimbaho ning takna sa kahaponon. Atong pagabasahon ang Salmo Kapitulo 92, versikulo 1. Ang giingon diri, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo o Ginoo, ug ang pag-awit alang sa imong ngalan o labing halangdon nga Dios. So magpasalamat kita sa atong buhi nga Dios. Ibhon nato ang atong panalangin ug atong madiskubrihan nga kining atong mga problema ug kabugaton sa kinabuhi wala ra ka kumingking sa panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios sa matag adlaw. Manindog tang tanan ug atong awiton ang Dios pasalamatan ko. Ang Diyos pasalamatan ko tungod sa manunubos, ug sa iyang panalangin nagpasalamat ako. Salamat alang sa ulan ug sa pag-init usab. Salamat sa kagul-anan nga kalinaw na karon. Salamat sa pagtubag mo sa mga pag-ampo ko. Salamat sa imong hatag ug sa imong gikuha. Salamat sa kasakitan ug sa mga kalipay. Salamat sa imong grasya ug sa gugmang way sukod.
Salamat sa kabulakan, bisan tuno kong uban. Salamat sa Pinoy-anan, nga kanako gihatag. Salamat kang Hesu Kristo, nga maoy paglaom ko. Salamat sa imong gugma, hangtod sa kahangturan. Magambo ta, o sama sa among giawit, o among Ginoo, ug sama sa nadunggan namo gikan sa hagit sa imong pulong. Karon pa lang gayod, nagapasalamat kami kanimo o Dios, nagmaya kami sa imong presensya, gumikan sa imong pagkamatinud-anon sa matag-usa namo kakinabuhi. Takos ka nga pagadaygon, ug wala nagay laing pulso sa among kasing-kasing karon kundi ang mabayaw ang ngalan sa among Ginoong Hesu Kristo. Kanimo kami nabuhi, kanimo kami nagapanglihok sa matag adlaw, ikaw ang among paglaom ug ikaw ang among Dios ug manluluwas o Ginoong Hesukristo. Salamat sa kagawasan nga imong gihatag kanamo karon aron magkatigom sa pagsimba ug pagbayaw sa imong ngalan. Ug hinaot o Dios nga gamiton nimo ang pagwali sa imong pulong ning takna sa kahaponon alang sa kaluwasan sa mga wala pa sa among Ginoong Hesukristo. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Nahinluan ka ba sa dugo ni Jesus? Tuol kang Jesus aron mahinlo ka sa bililhon niya nga dugo. Imo bang saligan si Jesus karon nga muhinlo sa imong sala? Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Kuyog ba ikaw kanunay kang Kristo? Nahinluan ka ba sa dugo? Napasaylo ka na ba sa Mesiyas nga kanimo maoy nagluwas? Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Kung mo balik na ang atong Ginoo, andam na ba ikaw pag-uban? Nagasalig ba ikaw sa Ginoo, kung nahinluan ka sa dugo? Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus? Paglikay na sa tanang kahilayan, pagpahugas sa iyang dugo, sa himayang dayon makakuyog ka, nahigugma siya pagluwas. Nahinluan ka ba sa mahal nga dugo ni Jesus? Nausab na ba ang kinabuhi mo sa mahal nga dugo ni Jesus?
Alang sa pagbasa sa kasulatan, buklato nato ang atong Biblia sa Matthew chapter 12 verse 1 hangtod sa verse 32. Matthew chapter 12 verse 1 hangtod sa verse 32. Ang giingon diri mga kaigsuonan, usa ni ana kaadlawng ipagpahulay, naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Jesus, "Tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an niining adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan, kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises, nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila ilha nga nakasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, kaluoy ang akong gusto, dili mga halad. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tawo nga walay sala. Kay ang anak sa tawo mao ang magbuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. This is not a good translation. Ang giingon diri, kay ang anak sa tawo mao ang Dios sa adlawng igpapahulay. For the Son of Man is also the Lord of the... No, not also. For the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug miadto sa usa sa mga sinagoga. Didto may usa ka tawo nga kimay. May pipila usab ka tawo nga gustong mangitag bikil aron mapasanginlan nila si Jesus nga nagbuhat og dautan. Busa nangutana sila kaniya, "Dili ba supak sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, "Unsa may inyong buhaton kung ang inyong karnero mahulog sa usa ka lawom nga lungag sa adlawng igpapahulay? Dili ba di ay ninyo kini kuhaon? Mas dako pagbili ang tawo kaysa karnero. Busa ang atong balaod nagtugot kanato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlawng igpapahulay. Unya giingnan niya ang tawo, ituyod ang imong kamot, o gituyod sa tawo ang iyang kamot, o naayo kini. Unya nang lakaw ang mga Pariseo, o naglaraw sa pagpatay kang Jesus." Hangtod dinhi na lang ang atong scripture reading ning takna sa kahaponon. Usa kini ka isyu mahitungod sa Sabbath or adlaw nga igpapahulay. Gumikan kay ang mga Pariseo nangita og bikil sa atong Ginoong Hesus. Ilag yon giatngan si Jesus kung duna ba kini buhaton nga aron kapasakaan nila og sumbong sa korte, kay gusto sila nga patyon ang atong Ginoong Hesus. So sa usa ka higayon, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an milabay sa usa ka uma sa mga trigo ug tungod kay gigutoman sila, nangutlo sila og mga uhay sa trigo ug ilang gikaon. Ug miingon ang mga Pariseo nga gasunod-sunod kaniya, "Tan-awa ra gud, di ba supak sa balaod ang pagbuhat sa adlawng igpapahulay?" Ang gipasabot ni Kristo, ang adlawng igpapahulay adunay pagtugot sa pagbuhat og maayo kung kini kinahanglan gayod. Sama sa pagdungag ug pag-andam sa atong mga pagkaon sa adlawng igpapahulay, ang tawag niini deeds of necessity. Wala kini masabti sa mga Pariseo. Ang ilang interpretasyon sa Sabbath sipyat ug ilang giimplementar ang ilang interpretasyon sa mga tawo didto sa Israel. Pero giingon sa atong Ginoong Hesukristo, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. So deeds of necessity.
Ikaduha, katong tuang kimay nga tawo, ilag yung gibantayan si Kristo kung iya bang pagaayuhon katong tawhana. Unya kay giayo man gyud ni Kristo. Tungod kay gitugot sa adlaw sa Sabbath ang kining gitawag og deeds of mercy. For example, ikaw doktor, unya dunay na aksidente sa adlawng Domingo padulong na ka sa simbahan. Deeds of mercy, kinahanglang dadon sa hospital, kinahanglang atimanon. Deeds of mercy ang tawag ni ana, mga kaigsunan. Dili ka na kanunay, pero kung mahitabo ka ng duha, deeds of necessity and deeds of mercy, gitugot ka na sa adlawng igpapahulay. Again, ang mga Pariseo, sipyat ang ilang pagsabot sa Sabbath, pero nagtuo sila nga sila lang ang autorisado sa pagtudlo apan ang atong Ginoong Hesukristo gi-expose sa atong Ginoong Hesukristo ang ilang sipyat ug ang ilang tigpakaaron ingnon gumikan kay sa adlaw sa Sabbath kun na sila'y karniro kuno nga mahulog sa bungaw ila man gyud kunong kuhaon so trabaho na kana. Mas importante ang kalag sa tawo kaysa karniro, mga kaigsuunan. Busa niining adlaw sa Sabbath, niining adlaw simbaho nato ang Ginoo. Sa pagsimba nato sa Ginoo, dili usab kini makapugong sa atua nga magbuhat kita og deeds of necessity and deeds of mercy kung itugot kini sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Salamat o Dios, gumikan kay gipasabot nimo kanamo nga ikaw mao ang Dios sa Sabbath. Busa nining adlaw, dili kami magsuroy-suroy, dili kami maglatagaw, bisag asa kami gustong muadto, gumikan kay dili kini mao ang among adlaw, adlaw nimo kini o Dios. Ikaw ang Dios sa Sabbath. Busa nining adlaw, amo kang pasidunggan, amo kang simbahon. Mupahulay kami sa imong presensya, magmaya kami sa imong presensya. Pasaylua kami sa mga nanglabay o Dios nga among giisip ang adlaw sa Sabbath nga amo ang adlaw nagbuot-buot kami sa among mga buluhaton. Wala kami nagpasakop kanimo sa adlawng igpapahulay nga kinahanglan kaming musimba kanimo ug mubayaw sa imong ngalan sa espiritu ug sa kamatuoran. Among gipangayo o Dios nga panalanginan nimo ang tanang pagwali sa ebanghelyo dinhi sa Salitran Covenant Bible Church. Nagpasalamat kami nga niining tuiga panalanginan nimo ang imong iglesia ug anak mission outreach didto sa General Trias. Ug among gipangayo nga kini nga mission outreach mahimo kining established church sa imong perfect timing o God. Ug among gipangayo usab nga ang mga pagsibya namo sa ebanghelyo didto sa Visayas ug Mindanao nga tulo na katuig karon nga padayon nimong gamiton alang sa kaluwasan sa mga katawhan didto sa Visayas ug Mindanao. Ug ang among mga pagsibya sa Facebook ug sa YouTube, hinaot o Dios nga imo kining gamiton alang sa kaluwasan sa mga katawhan sa nagkalaing-laing dapit sa tibuok kalibutan. O Lord, padayon na among gipangayo kanimo nga imong ibubo ang imong kaluoy ug panalangin sa among nasod, ilabi na karon nga nagatubang ang among nasod ug daghang mga bagyo ug kadtong tulo ka bagyo nga milabay nagbilin ug dako kayong damage sa among nasod. Hinaot o Dios nga tabangan nimo ang among mga kababayan nga makabangon og utro ug labaw sa tanan gamita kadtong maong panghitabo aron sila pukawon gikan sa ilang pagkatulog, aron sila magpasakop kanimo, musurrender kanimo o Dios. Padayon namong gipangayo nga hatagan nimo kami og kusog ug kabaskog sa among kalawasan, ang mga naa sa banig sa balatian o Dios, hinaot nga imong hatagan og kaayuhan. We pray particularly for Ma'am Steph Asidelia nga imo siyang ayuhon gikan sa iyang balatian. O Dios, walay imposible kanimo. Among gipangayo o Dios nga ikaw mao ang magpanalangin sa tanan nga nagsalig ug nagtuo kanimo. Mao kani among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mahimo na natong ilain ang atong mga halad ug ikanapulo alang sa atong buhi nga Dios, samtang atong pag-aawiton ang gihatag ko kanimo.
Ihatag ko kanimo ang kinabuhi ko, sa paglukat kanimo sa kamatayon man. Gihatag kinabuhi ko, unsay gihatag mo. Gihatag kinabuhi ko, unsay gihatag mo. Puloy-an kong mahayag, himayang trono ko. Gibiyaan kong kahayag, alang sa nasaan. Alang nimo gibiyaan ko, unsay gibiyaan mo. Alang nimo gibiyaan ko, unsay gibiyaan mo. Alang gayud kanimo, nag-antos man ako. Nagbako sa kasakit kanimo pagluwas. Gipasan nako ang tanan, unsay gipasan mo. Gipasan nako ang tanan, unsay gipasan mo. Gikan sa kalangitan, gidadaan ko ikaw. Kalwasan nga hupong sa gugugma ko. Kanimo ginagasa ko, unsay gigasa mo. Kanimo ginagasa ko, unsay gigasa mo. Tinuod o Dios nga gigasa nimo ang tanan alang kanamo. Tinuod nga gibiyaan nimo ang imong himaya didto sa langit aron kami makabot. Unsa may among gibiyaan alang kanimo, ug unsay among igasa alang kanimo. Dili namo matupngan ang imong gibuhat kanamo, apan hinaot o Dios nga tabangan nimo kami sa pagbiya sa tanan alang sa kanimo, sa pagsakripisyo sa tanan alang kanimo, pagantos sa mga butang alang kanimo. Ug tabangi kami ning takna sa kahaponon sa among pagpadayon, sa among pagsimba kanimo o Dios. Ilabi na karon sa pagpamati sa imong pulong. Mao kani among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 4, bersikulo 1 hangtod sa 20. Marcos kapitulo 4, bersikulo 1 hangtod sa 20. Ang giingon diri mga kaigsunan, unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngad Marcos. Okay, wrong spelling. Marcos kapitulo 4, bersikulo 1 hangtod sa 20. Unya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini, pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok.
apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bag-ong turok, nalawos kini ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Unya mitubo ang mga tunukong sagbot ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug namunga. May nanguhay og tag 30, ang uban tag 60 ug ang uban tag 100. Unya miingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo miduol kaniya, uban sa napulog duha katinun-an ug niadtong ug mihangyo kaniya nga sa paghatag og katin-awan niadtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaniniyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas ang kamatuuran, gipadayag ingon nga mga sambingay. Tungod ni ana, bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita. Ug bisag mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba ninyo masabti ang sambingay? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas, mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang binhi nga mao ang mensahe, mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tawo nga makadungog sa mensahe, apan moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tawo nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kahinangup, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mopadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ang ubang tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga tunukong sagbot, mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka ni ining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, mupatigbabaw ug mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban 30 kabuok, ang uban 60 kabuok, ug ang uban 100 kabuok. May the Lord bless the hearing and meditation of His word. So ang atong gibasa ning takna sa kahaponon mga kaigsuunan, mao kini ang sumbingay sa atong Ginoo mahitungod sa usa ka magpupugas. Sa tanang mga sumbingay sa atong Ginoo mga kaigsuunan, mao kini ang pinaka well-known, mao kini ang pinakainila nga sumbingay. Ug ang mga tawo diri sa Pilipinas makarelate gayud kaayo niini nga sumbingay, gumikan kay ang atong nasod usa ka agricultural country. Ug ang aplikasyon niini nga sumbingay mga kaigsuunan universal. Universal, kung tun-an nimo kini nga sumbingay, tanang mga tawo sa tibuok kalibutan makasabot gayud niini. So long as there is a Church of Christ, bisag asang dapit kung makakita ka og usa ka tinuod nga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo ug dunay mga hugpong sa mga katawhan nga nagsimba sa atong Ginoong Hesukristo, kini nga parable inilagayod. Nasabtan nila kini ug napanalanginan sila niini. Ang pinulungan niini nga sumbingay mga kaigsuunan, dili kayo gakinahanglan og taas nga explanation or pagpasabot. Kung atong paminawon ang gisulat sa usa ka ancient writer, usa ka manunulat ni adtong panahona, it needs application, not exposition. Baga dili na ta maglisod sa pagpasabot ni ini nga parable, gumikan kay makarelate kitang tanan, ang atong buhato na lang, atong tun-an ang aplikasyon ni ini. So tun-an nato kung unsa gayud ang gitudlo ni Jesus niining sumbingay mahitungod sa usa ka tawo nga magpapugas.
And obviously, adunay upat ka matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi. Ug matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, katong upat ka matang sa yuta nagrepresent sa upat ka matang sa mga kasing-kasing sa mga tawo nga napugasan sa binhi sa pulong sa Dios. Ug ning takna sa kahaponon, atong pagatun-an ang pinakaunang matang sa kasing-kasing sa tawo, katong bantok nga kasing-kasing nga girepresentar sa mga binhi nga nahulog sa bantok nga yuta sa kadalanan. So mo kini ang atong tun-an ning takna sa kahaponon. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the description, ang paglarawan sa Ginoo niining matang sa kasing-kasing nga bantok nga gi-symbolize sa dalan nga bantok. Ug ikaduha, the interpretation. Ang interpretation niini mga kaigsuunan dili gikan kanamo nga mga magwalali. Gikan kini sa baba mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Gipasabot niya sa iyang mga disipulo ang buot ipasabot sa sumbingay sa magpupugas. So safe kita. Gumikan kay gihatag na ni Hesukristo mismo alang kanato ang interpretasyon niini nga sumbingay. Magampo una kita. O Lord, once again, we understand that your word is difficult to understand if the Holy Spirit will not work in our heart. Mao nga nagpaubos kami sa among kasing-kasing hunahuna karon o Dios. Hinaot nga samtang ginabatbat ang imong pulong, magapanglihok ang balaang espiritu sa among kalag, aron among makita ang imong himaya, aron among masabtan ang imong pulong, aron ang mga wala pa maluwas makabaton og kaluwasan ning takna sa kahaponon. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. First of all, mga kaigsuunan, the description, ang paglarawan mismo or paghulagway mismo sa atong Ginoong Hesukristo sa unang matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi. Some seed fell on hard and fallow ground. Mao kini ang giingon sa English, pipila kuno sa mga binhi nahulog sa bantok nga yuta agianan sa mga katawhan. So adunay pathway, adunay dalan padulong sa umahan. Ug katong mga nagdako sa mga baryo ug mga barangay sa atong nasod, you know something about farming and you know something about gardening. Ug nasayod kita nga walay mga simento nga karsada sa atong probinsya, adunay mga dalan nga agianan sa mga katawhan padulong sa kaumahan. Ug kini nga mga dalan, bantok nga dalan, gumikan kay kanunay kining natunob-tunuban sa tiil sa mga katawhan. O kining tawhana nagapugas sa mga liso apan adunay mga nangahulog sa bantok nga dalan. Nahulog sa gahi nga dalan, hard followed ground, nga wala gani madaro, gumikan kay bantok kini ug agianan kini sa mga tawo. Gitunob-tunuban kini sa mga tiil. Mao nga ang liso nga nahulog didto sa dalan wala gayud makadulot sa ilalom, nara sa ibabaw sa dalan, wala gayud makadulot, gumikan kay bantok kadto nga maong dalan. Ug ang mga langgam, ang giingon sa sumbingay, abti kaayo paglabay sa mag-uuma sa mga liso nga nangahulog ni adtong dalana, ni adtong paghawa sa mag-uuma, magpupugas, abti kaayo ang langgam or mga langgam nga miduol o gituka ang pulong sa Ginoo nga nahulog didto sa daplin sa dalan. So ang binhi, abti kaayong gituka sa mga langgam nga nahulog didto daplin sa dalan. As the farmer moved on, mga kaigsuunan, paspas kaayong gituka sa mga langgam, mao nga nahurot ang binhi. Nawala na ni adtong ibabaw sa dalan. Dunay mga tawo nga maupagani ang pagsabwag sa pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing,
abti kaayo si Satanas nga miduol o giilog, gisakmit ang pulong sa Ginoo gikan sa iyang kasing-kasing, mao nga pag-uli niya sa ilang balay, nalimtan na niya ang pagwali, nalimtan na niya ang tanang panghitabo. Mao kadto ang unang punto, mga kaigsuunan, the description. Ikaduhang punto, the interpretation. Si Jesus mismo ang nag-interpret niini nga sumbingay. Siya mismo ang naghubad ug nagpasabot. Ug unsa ang interpretation sa atong Ginoo sa unang matang sa yuta nga nahulugan sa mga binhi. What did the Lord say about that ground nga bantok? Hinaot nga nakuha ninyo kini mga kaigsuunan. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, that followed ground, that hard ground, bantok nga yuta, beaten, hard soil, mao kini ang mga tawo nga na-expose sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Nadunggan nila ang pulong sa Ginoo nga giwali ngadto kanila. Apan gumikan kay gahi ang ilang kasing-kasing, bantok ang ilang kasing-kasing. Wala sila interest. Dili sila interesado nga maminaw. Wala gani kalipay sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. They are totally indifferent. Siguro kanunay silang tan-aw sa ilang rilo ug nagpaabot nga ang pastor nga nagwali sa pulong sa Ginoo mahuman na sa iyang wali. Wala sila'y pagpakabana alang sa ilang kalag. Bantok ang ilang dughan, mga kaigsuunan. Unsay hinungdan nganong bantok ang ilang dughan? Well, matod pa sa Biblia, bantok ang ilang dughan gumikan sa sala. Bantok ang ilang dughan gumikan sa ilang naandan nga mga tradisyon. Bantok ang ilang dughan. Bantok ang ilang dughan gumikan kay wala nila mailhi ang atong Ginoo ug wala sila'y pagpakabana sa ilang kalag. Basin og bantok ang ilang dughan, gumikan kay gibantok kini sa ilang gimat-an nga relihiyon. Relihiyon nga wala gani pagpakabana mahitungod sa pagkabalaan ug wala nagawali isip pagkondenar sa mga sala sa mga katawhan. Usa ka relihiyon nga puro ritual ug puro mga tradisyon. Ug usa ka relihiyon nga wala gayud magbayaw sa pulong sa Ginoo ug sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Basin og nabantok sila gumikan sa ilang mga tradisyon nga ilang gibalik-balik sa pagbuhat. Ang mga tradisyon nga mao ang nagtabon sa tinuod nga ebanghelyo. Ug mas pilion nila ang ilang naandan nga tradisyon kaysa sa pagsunod sa tinuod nga ebanghelyo. Ningtakna sa kahaponon, mga kaigsuunan, basin og dunay mga katawhan nga nag-abli sa ilang Facebook ug kining pagsibya sa atong panimbahon milabay sa ilang Facebook wall. Basin og adunay mga naminaw sa atong pagsibya sa radyo ning takna sa kahaponon. Ug nadunggan nila ang pastor nga nagwali sa ebanghelyo ni Kristo sa kahanginan ning takna sa kahaponon. Unsa man ang giwali ni Pastor Jeremiah, mga kaigsuunan? Giwali ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Giwali ang mahitungod sa kaluoy ug gugma sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Giwali ang mahitungod sa pagkamakasasala sa mga katawhan, gumikan kay gisupak nila ang balaod sa atong buhi nga Dios, ug gumikan kay sila nakasala, nakabsan sila sa himaya sa Dios, ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Giwali nga dili kita maluwas pinaagi sa atong maayong buhat, gumikan kay ang atong maayong buhat hugaw nga panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Sumala sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Unsa pa ang giwali? Giwali nga ang atong maayong buhat dili makaluwas kanato. Sumala sa giingon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. For by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves. It is a gift of God,
not by works, so that no one can boast. Dili kuno pinaagi sa buhat aron walay bisag unsa nga makapanghinambog. Giluwas kita sa Dios, dili pinaagi sa good works. Titus chapter 3 verse 5. Kundili pinaagi sa iyang kaluoy lamang. Mao kini ang giwali sa sulugoon sa Ginoo ning takna sa kahaponon. Unsa man ang kaluwasan, dili ang atong pagkamatarong kundili ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang isulob sa tanang nagtuog, nagsalig kaniya. Wala kitay pagkamatarong nga atong ika-display atubangan sa Dios. Tungod kay ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Dili madawat sa Dios ang atong pagkamatarong bisan pagbuutan kita sa atong pagpamati. Ang madawat lamang sa Dios ang hingpit nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. And the good news is that kung imong angkunon nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, ug kung imong saligan si Kristo sa iyang pagkamatarong, ang iyang pagkamatarong isulob nganha kanimo. Unsa pa nga atong giwali? Giwali nato nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinahanglang muagas ang dugo. Gumikan kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Well, si Kristo iyang gipaagas ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo, ug sa wala pa siya mamatay, misinggit siya, natapos na. Unsa ang natapos? Natapos na ang pagtubos pinaagi sa iyang dugo. Natapos na ang paglukat pinaagi sa iyang dugo. Unsa pa ang giwali ning takna sa kahaponon? Nga aduna lamay isa ka tigpataliwala, tali sa makasasala ug tali sa Dios nga balaan. There is only one God and one mediator between God and men. Kinsa ang bugtong tigpataliwala? Si Kristo lamang. Unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 5. Unsa pa nga atong giwali? Nga si Kristo lamang mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kang Kristo. Mao kini ang giwali dinhi sa kahanginan. Apan ang mga bantok ug kasing-kasing, ang mga gahi ug kasing-kasing, mahimong mulingkod karon, nadunggan ang ulipon sa Dios nga gawali sa iyang pulong, ug sa ilang pagpaminaw karon wala sila'y pagpakabana, wala sila'y interest. Ang ilang kasing-kasing gipagahi gumikan sa ilang kasalanan, o gumikan sa ilang tradisyon, o gumikan sa ilang relihiyon. Ang pulong sa Ginoo, pagkahuman mismo sa pagsibya ning takna sa kahaponon, gisakmit ni Satanas ug pagkataod-taod nakalimtan na. Wala gani tingali muabot og pulo ka minuto, nakalimtan na ang pagwali sa ebanghelyo. Our Lord said, after the sower goes on, pagpadayon kuno sa mipugas sa mga binhi, or pagkahuman mismo sa wali sa pastor, or pagkahuman nga natapos ang pagsibya sa kahanginan, ang pulong sa Ginoo, ang binhi sa pulong sa Ginoo, naara sa ibabaw sa bantok ng kasing-kasing, wala gayud makadulot sa ilalom. O gumikan kay naara sa ibabaw, nakitaan kini sa yawa, giilog dayon sa yawa, gisakmit dayon sa yawa. Ug unsa ang gipuli sa yawa sa pagtanom? Gisakmit sa yawa ang binhi sa pulong sa Ginoo, o gitamnan kini sa yawa ug uban pang mga butang. Sama sa kinahanglan pa kong mag-andam og panihapon unya, or kinahanglan pa kong moadto sa akong lula, or kinahanglan pa kong mubuhat sa akong mga assignment sa eskwelahan, ang akong module, wa pa na ako maansiri. Or kinahanglan nga mag-chat sa akong amigo, wala gayod makadulot ang pulong sa Ginoo. Wala pa malandungi ang pulong sa Ginoo, natamnan og uban pang mga butang. Now, those things may not be sinful at all,
Pero kining mga butanga, mga valid nga mga concern sa kinabuhi, mahimong buhaton sa yawa aron atong makalimtan ang pulong sa Dios. You get up taken with things. You have to fix dinner. You have to do something else. Ang binhi, mao ang pulong sa Ginoo, nga matinud-anon kaayong giwali nga kanimo, bang! Napapas, na-evaporate, milupad sa kahanginan. Sama sa nahitabo ni Haring Herodes, niadtong nadunggan niya ang pagwali ni Juan Bautista. Nadunggan niya ang pagwali ni John the Baptist, and he was not an ordinary preacher. In fact, gilarawan sa atong Ginoong Hesukristo si Juan Bautista na nga the greatest of the Old Testament prophet. Nadunggan siya ni Haring Herodes. Ug ang Biblia nagaingon nga nalipay kunuhay si Haring Herodes sa pagkapamati ni Juan Bautista. Nalipay, pero ang iyang kasing-kasing bantok, basin og nindot kay paminawon si Juan Bautista nga muwali. Maayo kayong mamaba. Pero taman ra niadto ang gibuhat ni Haring Herodes. Nagpadayon gihapon siya sa iyang gibuhat nga imoralidad, hangtod nga gibadlong siya ni Juan Bautista ug ang kabit ni Haring Herodes nga si Herodias. Ang kabit, mga kaigsuunan, nasuko, usa ka babayi nga bantok gihapon og kasing-kasing, and the rest is history tungod kay iyang gipapatay si Juan Bautista. Gahi ang kasing-kasing ni Herodes, gahi ang kasing-kasing ni Herodias nga iyang kabit, gumikan sa kasalanan sa imoralidad, gumikan sa kasalanan sa kaulag. Ang pulong sa Ginoo wala katurok sa bantok nila nga kasing-kasing. John the Baptist was gone, and Herod was still steeped in his rebellion and in his sin. Kinsa pa si Haring Agripa, mga kaigsuunan. Si Haring Agripa nakapamati sa wali ni Apostle Paul. Muraog natandog og gamay si Haring Agripa. Pero gumikan kay giharian siya sa iyang ambisyon, giharian siya sa iyang garbo, ug sa pagpataas niya sa iyang kaugalingon, wala niya pakabanai ang wali ni Pablo. Si Governor Felix usab, mabasa nato kini sa libro sa mga buhat. Naminaw siya sa wali ni Pablo, nahadlok siya, nang luspad siya. Kay nahadlok siya sa wali ni Pablo, pero gumikan kay bantok ang iyang kasing-kasing, iyang gipaundang si Pablo sa iyang wali. Dili siya kasugakod sa pagpaminaw sa wali sa ni Apostle Paul. Dili siya kasugakod sa pagpaminaw sa wali ni Apostle Paul. Mao nga iya kining gipaundang. You see, bisag unsa ka bantok sa kasing-kasing sa tawo, gihatagan gihapon sa Ginoo og tsansa ang usa ka tawo nga makapaminaw sa iyang wali. Mao nga sa adlaw sa paghukom, wala nay excuse ang mga nagdumili sa pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Sa kalibutan karon, abundansya kaayo sa mga magwalali. Daghang gipang-assign ang Ginoo nga mga pastors sa nagkalain-laing dapit. Ang Biblia nagpabilin nga most published book all over the world. Daghan kayong translation sa Biblia sa nagkalain-laing mga pinulungan. Nagpadala ang Ginoo og daghan kayong mga missionaries sa nagkalain-laing kanasuran. And yet, ang kasing-kasing sa mga tao nagpabiling gahi. Bisan niining atong dapit, nagpadala ang Ginoo ug mga pastor nga nagsibya sa ebanghelyo. Kumusta ang response sa mga tao, mga kaigsuunan? Nakigistorya ba ang Ginoo kanimo karon, higala? Gipadayag ba sa Ginoo nga ikaw nagmagahi usab sa imong kasing-kasing? Hinaot nga pahumukon kini sa Ginoo.
Hinulsuli ang imong pagkagahi higala ug itugyan ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sala mga kaigsuunan mangililad. Ang sala mao ang nagpagahi sa atong kasing-kasing. Ug ang sala mao ang hinungdan nga dili kita ganahan nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug musunod niini. Mao kini ang unang matang sa yuta nga nahulugan niadtong mga binhi. Mao kini ang grupo sa mga tawo nga nadunggan nila or napamatian nila ang mensahe sa ebanghelyo pero wala gayud sila'y tinguha sa pagsunod niini. Posible nga moadto usab sila sa simbahan pero dili ang pagsimba sa Ginoo ug ang pagsunod sa iyang pulong ang naa sa ilang kasing-kasing. Basin og nindot kaayo ang mga singers sa choir sa simbahan. Basin og nindot ang banda, ang music. Basin og doon na sila'y gipangulitawan sa usa ka Christian church. Mao nga faithful silang musimba gumikan kay doon na sila'y gipanguyaban. Basin og doon na sila'y mga business contacts sa church. Na membro sa church nga doktor, engineer, nanginahanglan sila og trabaho, sumuadto sila sa simbahan dili gumikan sa pagsimba sa Ginoo kundili dunay mga business contacts, mga business interest. Ang Biblia nagpadayag kanato sa tinuod nga ilhanan sa mga tinuod nga magtotoo. Unsa man nga ang mga ilhanan sa tinuod nga magtotoo? Juan kapitulo 10 bersikulo 27 mga kaigsuunan. Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ang giingon diri mga kaigsuunan, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. You see, usa na ka ilhanan sa tinuod nga karnero. Mamati sa tingog sa atong Ginoo. Nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Unsa ang ilhanan? Sa tinuod nga karnero ni Kristo, nagasunod sa iyang pulong. Nagatamod sa iyang pulong. My sheep listen to my voice and I know them and they follow me. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, kining mga tawo nga bantok ang ilang kasing-kasing, indifferent sila sa pulong sa Ginoo. Indifferent po pasabot, wala sila'y pagpakabana. Bisan pag anaa ka sa simbahan, sa sulod sa simbahan, higala, you don't care about God's word. You have no desire to obey it. And that's not just a little rough patch. Dili ka na mura og gamay lang nga tangkas or gisi or buslot. Maugayod ka na ang description sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga mahimo kang concerned ni ana mga kahigalaan. Kulang kanimo or wala gayod sa imong kinabuhi ang ilhanan na ikaw anak sa Dios. Kinahanglang maghinulsol ka sa imong sala ug mudangup ka kang Kristo. Pangayua kaniya higala nga iya kang kaluy-an. And the good news is that ang matag-usa nga muduol kang Kristo dili gayod niya isalikway. Mao ka na ang iyang saad sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37. There, may mga tao nga nakapamati sa mga sermon, naglingkod na naa sa simbahan, pero ang huna-huna galatagaw. Kung dunay iro nga mulabay, mas mulingi sila sa iro dayon kaysa maminaw sa pulong sa Ginoo. Kung dunay bata nga muhilak, mas didto sila mag-focus sa bata nga muhilak kaysa maningkamot aron mamati sa pulong sa Ginoo. They go to a place of worship. Tungod kay uso ang pagsimba siguro sa ilang clan o daghan silang mga barkada dito sa church. But they take no interest whatever in the preaching of the gospel. It's neither sincere nor out of a heart that really loves God that they go to church. Ang ebanghelyo wala gayod nakabunga sa ilang kinabuhi. Pero mao kini ang challenge, higala. Kung ang description sa bantok ng kasing-kasing mao ang description sa imong kalag, ning takna sa kahaponon, dangop kang Kristo. Kung wala kay gana sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, paminaw sa pulong sa Ginoo.
Kinahanglan gayud nga imong pakigbisugan ang pagkawalay gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man, Roma Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 17, ang giingon diri, sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini? Ug unsaon man nila pagwali sa mensahe kung walay gipadala sa nga magwalali? Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita. Versikulo 17, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Kung wala kay gana nga maminaw sa pulong sa Ginoo, tungod kay bantok ang imong kasing-kasing, paminaw gayud. Paminaw gayud. Gumikan kay ang tinuod nga pagtuo nagikan kuno sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug kung ang imong kasing-kasing nabati nimo nga gahi tig-a kaayo, adunay saad ang Ginoo sa tanang mga nagpaubos. Ezekiel Kapitulo 36 verse 26 and 27. Ang giingon diri sa Ezekiel chapter 36 verse 26 and 27. Matod pa diri mga kaigsuunan. Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing. Praise God. Saad kini sa Ginoo. Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga unod nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. You see, saad kini sa Ginoo. Ayaw na paglangan-langan, higala. Dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Dili ikaw wala kay gahom nga bag-uhon nimo ang imong kasing-kasing. Ug wala usab ikaw gahom nga papason ang imong bad record in the sight of God. Kinsa ang adunay gahom? Si Kristo. Kinsa ang adunay pagkamataro nga igasulob kanimo aron madawat ka sa atong buhi nga Dios? Si Kristo. Kinsa ang nagpaula sa iyang dugo aron mahuwasan ang kasuko sa Dios? Sa kasalanan sa mga tao, gumikan kay ang dugo maulamang gayud ang makapahuwas sa kasuko sa Dios. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Si Kristo. Si Kristo lamang ang adunay pagkamatarong ug adunay dugo. Ug nagsaad ang atong Ginoo nga iya kining ihatag sa bisan kinsa nga nagatuo ug nagadangop kaniya nga adunay paghinulsol sa sala. So ayaw na paglangan-langan. Duol kang Kristo karon. Dili kaniya balibaran, dili kaniya isalikway. Luwason kaniya, pasayloon kaniya higala. Magampo ta. Salamat o Dios ning takna sa kahaponon sa mensahe nimo. Kamong gipangayo nga imong pahumukon ang bantok nga kasing-kasing. Mga nakapamati sa imong pulong karon nga gahi ang kasing-kasing. Hinaot o Dios nga maluoy ikaw kanila. Pahumuka ang ilang kasing-kasing. Hinaot nga mabati nila ang kabugat sa ilang sala. Ug sa ilang pagkabati sa kabugat sa ilang sala, mudangop sila kang Kristo. Gumikan kay andam siya sa pagsapupo, andam siya sa pagluwas, sa tanang nagatuog, nagasalig kaniya. In Jesus' name we pray. Amen. Atong awiton ang magkinabuhi ako kang Jesus sa atong katapusang himno. Living for Jesus Hymns Chorus.
Magkinabuhi ako kang Jesus, magbuhat sa nahamutan sa Dios. Akong itugyan kalagutanan, ang panalangin maako gayud. Hinuog man luluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo gihalad mong tanan. Walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon imuha na Jesus. Magkinabuhi ako kang Jesus, kay iyang gipakamatyan ako. Tanan itugyan, tundon ko siya, sa iyang gugma ako gidani. Hinuog man luluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo gihalad mong tanan. Walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon imuha na Jesus. Magkinabuhi ako kang Jesus, bisan diin magpamando Diyos. Mga kasakit ang tuson ko lang, akong pasanon ang krus ko karon. Hinuog man luluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo gihalad mong tanan. Walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon imuha na Jesus. Magkinabuhi ako kang Jesus, kay siyang bilinhon sa akong tanan. Tultulan ko ang nahisalaan, kaluwasan painhon ko sila. Hinuog man luluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo gihalad mong tanan. Walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon imuha na Jesus. Magampo ta. O Lord, gihalad nimo ang imong kinabuhi alang kanamo. Ug tabangi kami nga magkinabuhi alang kanimo.
Wala kami lain pang ilhon nga Dios gawas kanimo o Ginoong Hesukristo. O hinaot nga ang among kasing-kasing wala nagpabiling bantok. Hinaot o Dios nga imo kining gipahumok. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagtambong sa atong panimbahon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.